Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kini si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics o sa kakahugpungan na ilalom sa Episcopal Commission on the Biblical Apostolate sa Catholic sa Bishops' Conference of the Philippines. Iyan mga sa makigsunan, doon na kita mga participations sa Catholic Biblical Federation sa Southeast Asia. Uban sa atong coordinator, si Dr. Natividad Pagadot. Iyan man sa makigsunan sa atong ECBA Secretary, si Father Arlo Yap. Ug labaw sa tanan no, sa atong ECBA Chair, si Bishop Rene Mayugba. Og diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro makigsunan, nahimo usab ang grupo nato sa Confraternity of the New Apologetics isip usa ka grupo nga gitawag Bible Animators or Bible Apostles diri sa Archdiocese sa Cagayan de Oro. Pinanguluhan ni Archbishop Jose Cabantan. Ug usab sa atong spiritual advisor nga atong duulan sa kanunay, makigsunan labi na pud panahon sa mga spiritual advices or mga espirituhanon nga mga pakigpulong kang Monsignor Elmer Abakahin o sa nato nga mga linkages no o makigsunan nga naga-view kanato sa atong live streaming diri sa social media in man sab sa Parasat Cable TV o ihon man sa makigsunan sa lain-lain nato nga makigsunan nga nag-record o nagpagawas nining atong video sa itong makigsunan sa mga charismatic o uban pa nga mga kahugpungan. Now, nining tungura makigsunan ang atong topic wala lain kundi kining gitawag nato nga Mary the Mother of God. Usa kini kakaraan kaayo nga kasaulugan simbahan. Apan nadungan ang maong kasaulugan usab sa circumcision of the Lord Jesus Christ. Kamumon po kini ang ikawalo ka adlaw gikan sa pagkatawo sa atong Ginoo o nga niining tungura makigsunan mausab kini ang panahon nga matawag nato atong Ginoo gi-circumcise or gi-offer. Apan si Pope John the 23rd makigsunan, iya kining gihimo nga usa ka kalagdaan nga gi-priority ang solemnidad sa Mary the Mother of God diha sa kalendaryo sa atong simbahan nga Katoliko. Iyon ana. So muna nga kini atong pinaka-focus. Muna ning panahon sa bagong tuig, ang atong himuon para nga buenas matud pa, dunay swerte o panalangin mao ang pag-consecrate sa atong kaugalingon ngadto sa kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Siya ang inahan sa atong Ginoong Dios tungod kay imagino nimo na ang atong Ginoo mismo sa dihang nagpakatao siya, naghimo siya usa ka nindot ug maayo kaayo nga inahan. Niagi siya og usa ka inahan makigsuonan. Og ining January 1 no, isip solemnidad sa Mary the Mother of God. Atong giagat ang tanan nga ang atong pagsalig dili na nato ibutang diha sa mga lingin nga mga prutas, kundi ato kining itugyan diha sa kasing-kasing sa mahal nga berhen. Tungod kay mismo ang atong Ginoong Kristo miingon ngadto kang San Juan sa Biblia. Juan 19:25 payon sa 26, mamingon siya, "Behold your mother." Hupti ang imong inahan. O kita isip mga magtotoo, mga igsuon sa atong Ginoong Hesus, kauban usa ka katilingban sa apostoles nga mao si Juan makaigsunan ang pinalangga sa atong Ginoo. Moingon usab kita kang Maria, atong gihuptan ang atong inahan, wala lain kundi ang atong mahal nga Birhen Maria. Now nining tungura makaigsunan kining gitawag nato nga Declaration of Mary as the Mother of God. Muna atong gusto tin-awon pag-ayo kay mura og disturbing siya no. At first lugar sa mga matawag na to nga dili lugar insider simbahan Katoliko, it appears disturbing kini nga doktrina ngano man Mary the Mother of God. It appears nga murag ang atong mahal nga birhen gi-deify, gi-exalt hinuon. But actually dili. Ang kasaysayan niini tungod kay gusto pag-ayo sa simbahan i-emphasize nga si Kristo Dios, muna nga kung Dios si Kristo, unsa man sa iyang relasyon ngadto sa iyang inahan. Ang ilang relasyon, inahan ug anak, muna nga si Mary is Mary the Mother of God. Og niya ang statement makigsunan sa konsilyo sa Epeso. Unsa may gipahayag sa konsilyo sa Epeso? Matod pa, the Council of Ephesus, year 431, mingon,
if anyone does not confess that the Emmanuel, Christ, in truth is God, and that on this account the Holy Virgin is the Mother of God, made flesh, let him be anathema. Strong kayo ang statement sa atong simbahan nga Katoliko na nitong ora makigsuonan. Nakita nato nga wala gyud lipod-lipod, walay pagpanagana, sigurado gyud kayo. Mo nang gitawag nato nga authoritative and definitive doctrine, no? Usa ka dogma nga sigurado gyud 100% ang simbahan Katoliko niini with all the mind and heart of the church. Sigurado gyud nga Mary is the mother of God. Nato tinagsaon kining statement makigsunan. Una, giyon diha nga if anyone no does not confess that the Emmanuel, so sa maning Emmanuel from the word Emano meaning with us, and Elohim, so God is with us, in truth is God, and that on this account the Holy Virgin is the Mother of God. Sa to pa ang pag-declare, at timanan pa kayo, ang pag-declare nga si Maria inahan sa Dios, ang tuyo gyud niini sa simbahan nga maklaro, nga ma-exalt pag-ayo diha sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga tao nga si Kristo Dios. Kay before mo gud aning Council of Ephesus, doon na may obispo nga matud pa makita nato nga ayang panghunahuna wala ni subay sa simbahan ug unsay gipanudlo sa mga apostoles sukad sa sinugdan nga mao si Bishop Arius. Ngayang gi-propose nga si Jesus Christ dili usa ka Dios kundi tao o usa lamang ka created being. Now tungod ini makigsunan, gusto sa simbahan Katoliko nga ipa-emphasize pag-ayo ang pagka-Dios sa atong Ginoo. Ug dili malikayan karon nga kung atong i-exalt pag-ayo in truth and in reality nga si Kristo usa ka Dios, ang next gyud nga pangutana unsa may relasyon karon ni Kristo ug sa iyang inahan. Mao na makaigsoon nga dili gid mapugnan no kini lugar nga matawag corollary of truth makaigsunan. Dili gid sa mapugnan. Nga kung si Kristo Dios man di ay, now unsay relasyon ni Kristo ug sa iyang inahan. Mo result gyud sa kamatuoran nga si Maria inahan sa Dios. Apan kining pagkainahan sa Dios ni Maria makigsunan, wala nagpasabot nga naapil ang amahan. Wala nagpasabot nga naapil ang Holy Spirit. Kung dili sa sinugdan nakita nato nga ang amahan, anak ug Espiritu Santo tulo sila ka persona apan isa lamang sila sa pagka-Dios ug sa discussion nato sa hypostatic union nga kining second person mao'y nahimong tao. Sa to pa ang gisamkon ni Santa Maria og yang gianak usa ka flesh nga na-unite sa second person nga Dios kaayo ug wala nawala ang pagka-Dios makigsunan mo na nga kay Dios man kaayo si Kristo ang iyang inahan gayud sa Dios. Mo na nga Holy Virgin Mary is the Mother of God made flesh. Aton timanan pa kayo kanang word nga God diha. Dapat ang usa ka Katoliko o ang dili Katoliko nga magbasa sa statement nga Mary Mother of God, ang God diha makigsunan dapat sa hunahuna o sa kasing-kasing sa usa ka Katoliko na kana makigsunan mao ang second person lamang made flesh. Dapat dili maghunahuna ang Katoliko nga kanang Mary Mother of God ang ipasabot ang nature or ang kinaya sa pagka-Dios. Dili pod pwede nga maghunahuna ang Katoliko nga ang God diha sa Mary Mother of God mao ang gitawag nato nga Amahan or ang Espiritu Santo or ang Holy Trinity. Ang hunahuna lamang dapat sa usa ka Katoliko o sa kasing-kasing o bisan kinsa nga kanang Mary Mother of God, ang God diha mao lamang ang second person made flesh. Okay, kini kamatuoran man, and the denial of truth brings curse. Naghatod kini og tunglo magigsunan mo ng statement simbahan, let him be anathema, matinunglo siya. Kini mga pagigsunan gihuptan pag-ayo sa atong simbahan na Katoliko. Ug ato pa ding dugangan pa sa pagpasabot makigsunan sa sunod pa nato nga mga slides. So niya mga kaigsunan, ang atong Ginoong sa Kristo wala pod nagpasabot nga nag-start siya, nag-exist siya sa dihang gisamkon siya ni Santa Maria. Remember, wala pay langit ug yuta.
wala pay galaxy, wala pay solar system, wala pay time. Ang atong Ginoo, Hesus, naa na siya makigsunan. Doon na siya eternal, pre-existent sa time. No? Busabot nga wala pay time, nag-pre-exist na atong Ginoo in eternity as the second person. Munang sa John chapter 1, 1 to 3 nga, the Word was with God. Sa ito pa, in eternity, nag-exist siya makigsunan, walay sinugdanan, walay katapusan. Now karon, ang Holy Spirit ni overshadow kang Santa Maria magigsunan. Ni overshadow ang Holy Spirit kang Santa Maria. O unya kining second person karon, no? Kining second person nga nahimong flesh, diri kini nahitabo sa tiyan sa taguangkan ni Santa Maria. Tato pa from eternal existence, nisulod siya sa time makigsunan, gisamkon siya sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa ato pa ang gi-conceive ni Mama Mary karon, no? Ang gi-conceive ni Mama Mary, usa gid ka second divine person nga na-unite sa human nature. So ang second person ni hypostasis, no? Ang second person ni unite na siya og human nature o kini nahitabo diha sa womb ni Mama Mary. Unsa man ang human nature? Na siya ay flesh, na siya body, o na siya soul makigsunan. Ni unite sa diha sa taguangkan ni Santa Maria. Sa ato pa wala nagpasabot nga nag-start, nag-exist ang atong Ginoong Kristo diha pa sa taguangkan ni Maria. Nag-exist na siya daan apan misulod siya sa taguangkan ni Santa Maria makigsunan. Ingon ana ang nahitabo, no, nga dagan lugar sa drama ani nga doktrina nga Mary the Mother of God nga nisulod siya sa taguangkan ni Maria nya naa na day siya daan. Muni nahitabo sa gitawag nato nga Annunciation. Ug wala po nagpasabot nga nag-originate, no, nag-originate ang gitawag nato nga pagka-Dios didto kang Santa Maria. Kana nga mga butang dapat klaro makigsuonan nining doktrina sa gitawag nato nga Mother of God. Now kung gitan-aw makigsuonan sa atong giingon kaganina ang relasyon ni Jesus Christ og sa iyang mama, sa iyang nanay. Angayan ba nga tawgon si Maria karon nga Mother of God? Una, tanan nato pagayo. Ang motherhood wala nagpasabot nga ang tanan nag-originate gikan gyud sa iyang nanay. Kay gani ikaw, no, nagtan-aw karon dining atong pagbasundayag. Makita nato makigsuonan nga ang imong spiritual person, ang imong kalag wala nag-originate gikan sa imong mama. Then physically, partly pod sa imong papa. So dili tanan makigsuonan nag-originate sa imong mama, but still imong gitawag ang imong mama nga akong mama. Ingon ana sa makigsuonan. Muna nga dili usa ka necessary or kinahanglanon pag-ayo or usa ka qualification nga kung moingon ta nga Mary Mother of God nga dapat ang divinity nag-originate kang Mama Mary. Kay basin gani ikaw, ang imong mama tawgon nimo nga imong mama, akong nanay, akong mommy or uban pa nga pagkatawag. Pero ang imong spiritual person, ang imong kalag, wala man nagagikan sa imong mama. But still imo man siyang gitawag nga mama. Muna nga kini lugar nga realidad nga ang divinity wala nag-originate kang Mama Mary, dili ni makapa-disqualify sa mahal nga Birhen Maria. Dili kini makapawagtang sa kamatuoran na matawag siya nga inahan sa Dios makigsuonan. Kay sa ato nang gikaingon, ordinarily, pwede kay nato tawgon atong mama nga akong mama bisan tod akong kalag, wala nagagikan sa akong mama. Tungod kay usa kini ka relasyon. No? Motherhood is a relationship. Dili siya makigsuonan usa ka matawag na to nga butang nga naglihok lang diha sa kinayahan nga wala na involve ang mga personal nga mga relationship. Ang motherhood ug sonship nagpasabot kini og relasyon sa usa ka inahan, usa ka babaye ug sa anak makigsuonan usa ka tawo nga iyang gisamkon ug gipanganak. So kung ato ning tinagsaon pagayo makigsuonan. Makita to nga motherhood means conceiving and giving birth. Siya ang nag-conceive, of course. Siya ang nagpaanak ug kana qualification gid kayo. Wala to gi exhaust lugar ang mga meanings niini. But ato lang gitanaw ang common ug ordinaryo nga meaning sa usa ka inahan. Nga siya nag-conceive unya siya pod ang nag-anak. So nahimo siyang usa ka
mama. Nang ordinaryo nga inahan makaigsunan, no, ang gitawag nato nga sample, inahan og anak wala gi-produce, no, nang kaganina wala nila gi-produce ang gitawag nga spiritual person of a child. So, si Mary pod wala po niya gi-produce ang gitawag nga second divine person, no, wala niya gi-produce ang second divine person. But iyang gi-conceive o much more iyang gi-birth makigsunan ang second divine person united in flesh. Kaya siyempre dili man mahitabo nga i-conceive ning spirit, i-anak ng spirit. Na-conceive ni Mary ang flesh makaigsunan, but this flesh is united with the divine person. So nga mga human mothers, no, tawag mga human mothers, gitawag sila og mga mama sa ilang mga anak, no. Say for example, si Isaac gitawag niya iyang mama nga si Sarah, no. Si Elizabeth gitawag ni San Juan nga mama, no, kay iya mang mama siya nagsamkon og nag-anak niini. Ato ani nga ma-emphasize pag-ayo nga gitawag sila nga mga matud pa nato nga mga mama bisan tod ang ilang spiritual person makigsunan nga wala lugar nagsumikad gikan sa ilang inahan. Napoy uban nga argument nga ang anak sa tao, tao man ang gianak, so tao pud ang anak. Nana, napoy mo argue na kung kapitan lugar ang mama, pag anak ni kapitan pud ang anak. So wala masabot ingon nana, no? Pero kana lugar sa mga analogies. But ang atong punto nining tungura mao nga ang qualification nga nahimo si Mama Mary nga usa ka inahan. Why she was called Mother of God? Tungod kay iyang gisamkon Dios kaayo makigsunan. Second person o ang iyang gianak pod ang second person united in flesh nga wala nawala ang pagka-Dios. Busa Mary is truly the Mother of God. So niya makigsunan atong gusto nga matinag sagid pag-ayo, no? Okay, si Mary iyang i-conceive ang second divine person. Wala na i-conceive ang Father as the first divine person. Wala po na i-conceive ang Holy Spirit as the third divine person. But it was the power of the Holy Spirit makigsunan. By the power of the Holy Spirit. Nga si Mary iyang i-conceive ang second person united in flesh. So, muna ito giyon kaganina nga ang ordinaryong babae, gi-conceive po niya ang human person. Pero kini human person, doon na sa existence. Okay? Example, ikaw as a human person, nag-exist ka. Then, out from nothing, gi-create sa Ginoo imong soul, gi-create sa Ginoo ang imong human person, then, diha ka nahitabo sa taguangkan sa imong mama, united in flesh, gisamkon ka sa imong mama, o gianak ka sa imong mama. The soul comes from God. But tawgon nimo yung mama nga, imo siyang mama. So Mary makaigsunan kay iya man gi-conceive ang second divine person, si Mary karon pwede siya tawgon nga Mary, Mother of the Divine or the second divine person. Okay? Kay gi-conceive man niya ang second divine person. In the same manner, nga imong mama pwede siya nga tawgon nga Mother of a human person. Kay human person man ka. Pero si Kristo kay divine person man siya, second divine person man ang atong Ginoong Kristo, pwede kay nato tawgon di ay nga si Mary, Mary, Mother of the second divine person. In the same way nga mayon ta sa imong mama nga imong mama is mother of a human person. Pero si Mama Mary, Mother of the second divine person. Now, kini second person makigsunan mo ning gitawag og Jesus. Mato hinumduman pa kayo. So when you say Jesus, you are referring to the person. Not only a person, but a divine person. Now, kining divine person makigsunan kay second person kay God man ni siya, no? Mother of Jesus. Okay? Mother of Jesus. O na kining Jesus makigsunan kay God man siya, kay second divine person man siya, muna nga pwede kayo o insakto kayo nga tawagon nga Mary, Mother of God. O kanang God diha, mao na ang second person of God, the second divine person of God. So like Sarah, no, mother of Isaac, matawag siya nga Sarah, mother of a human person, mother of Isaac, mother of man. Nga tawag sa mother of man. Tungod ka ang iyang gi-conceive is a human person. Okay? So si Mary kay ang iyang conceive is a divine person man, usa man ka God person ang iyang gi-conceive makigsunan, matawag gyud si Mary nga Mary, Mother of God. So diri kita karon ang pangutana nga next sa ato makigsuonan.
Naa ba kini sa Biblia? Doon na ba'y mga account sa Bible makigsunan nga mo support sa idea sa kamatuoran nga gi-raise sa simbahan Katoliko o gi-declare as a dogma or as the definitive doctrine nga si Mary Mother of God? Naa ba kini sa Biblia? No, kini ang usa sa atong mga bantayan pagayo. But when we say naa ba sa Bible, remember, ang simbahan Katoliko always siya mugubak sa original manuscript. Dili siya ga-base sa gitawag nato nga mga translations, kan translations usahay dili siya 100% accurate o usahay mo hatod siya another form of interpretation. So ang simbahan Katoliko siya man naghawid sa original nga manuscript, gadto gid siya sa original nga manuscript makigsunan. Og niya ang usa sa mga biblical account nga angayan pod ninyo timan-an pagayo sa Luke chapter 1 verse. Okay. Unsa may giyon sa Luke chapter 1 verse. Ang giyon diya nga Mary the mother of the Lord. Ningon si Elizabeth nganong mianhi man ka kanako ang inahan sa akong Ginoo. So gitawag si Mary di karon nga mother of the Lord. Now, daghan lugar ang pagtawag makigsunan sa word nga Lord. Ug diya sa Biblia mamatikdan nga pag ang word nga Lord makigsunan no kung ato ni ibalhin ngadto sa Greek sa original nga manuscript, dili di siya sa lang kapulong. Kundili naay Lord nga gitawag nato og human lordship, kaning gitawag epistasis kanang kag sir, okay? Ginoong presidente maynguna na siya. Kining epistasis makigsunan pag mo ni gamiton ang mind sa author sa Bible ani immediately nagpunting gyud sa kay human level, human lordship. Tawhanon makaigsunan nga pagka-Lord or pagka-Ginoo. Pero ang gamiton gani ang term nga Kyrios, nag-refer ni siya sa Lord God, no? Or Iduna sa Hebrew, or Adonai, Yahweh Elohim. So muna ang gi-refer makigsunan pag gamiton ang word nga Kyrios. Divine lordship nagpasabot sa pagka-Dios. Og nining Luke 1 verse 4 do, it's very interesting nga sa original nga manuscript sa Bible ang gigamit diha makigsuonan sa author sa magsusulat sa Biblia nga word nga Lord is ang Kyrios. Sa ato pa makita nato karon nga ang interest sa author sa scripture or sa Bible mao nga gusto niyang ipaklaro sa iyang reader, no? Sa iyang reader, sa iyang gisulatan nining tungora nga ang lordship sa atong Ginoong sa Kristo nga gisamkon ni Santa Maria is not an ordinary lordship. Dili sa ordinaryo nga pagka-Lord, pagka-Ginoo. But it is a divine lordship. Tungod kay iyang gisulat diha, mao ang word nga Kyrios. Sa ato papaingon diha sa Luke 1 verse nga Mary the mother of the Lord. Kanang word nga Lord, pwede na to na ipulihan o word nga God. Kay equivalent ana nga Lord is God, kay Kyrios ang gigamit sa Greek. Sa tanaw to ang Griego makigsuonan, Mary, Mother of the Lord, ang naa sa Greek, mind sa author, is Mary, Mother of God. Pero ngano ilang man gibutangan na og Lord makigsuonan? Because remember, ang mga Hudyo, pag mogamit nga sila og term nga Elohim, ila ginang gabutangan og Lord. Kay dili nila galitukon ang ngalan nga Yahweh. Ilang gihimon na is Iduna or Adonai, Lord. But this Lord refers to divinity. Muna nining tunguran makigsuonan is not only nga gigamit lugar di ang word nga Lord, but it is intentional to show some kind of high respect, absolute honor, absolute glorification nganong gigamit niya ang word nga Lord makigsunan at the same time nga mo'y gi-refer sa divinity nganong wala niya gamit ang word nga God kay may diya nga the mother of God, no? Kung ang gigamit diha is God di unta nganong wala man gid so God makigsunan diha sa Greek tungod kay gi-emphasize diha ang form of respect, pagrespeto ni Elizabeth makigsunan, pagrespeto sa nagsulat sa Luke nga gawas nga Diyos kining gisamkon ni Maria at the same time iyaning gitahod pag-ayo sa katarungan nga ayang gigamit diha nga word is ang Lord makigsunan. Muna nga Mary therefore is as the mother of the Lord is mother of God diha sa original nga manuscript with all the respect and honor nga gipakita sa magsusulat
sa kasulatan. Ingon na naka-interesting. Ingon na nakanindot ang doktrina nga nakit-an sa simbahan Katoliko as guided by the Holy Spirit. Now, napabaylain nga verse nga pwede na tong magamit makigsuonan nga nagtudlo nga kung atong i-discern pag-ayo, mupunting siya sa idea nga si Mary is the mother of God. Nagihapon atong tanawon pag-ayo ang John chapter 2 verse 1. Very simple kay nga verse makigsuonan. Unsa may yun diya? 2 days later, there was a wedding in the town of Cana in Galilee. Jesus' mother was there. Unsa yun diya? Jesus' mother. Mother of Jesus. Kining word nga Jesus makigsuonan sa ato nang gi-mention kay ganiha, nag-refer ni sa person. Example, ang ngalan mo Pedro, nag-refer na sa person. Wala nag-refer sa nature. Nag-refer na sa person. O kining Jesus nga nag-refer sa person, nag-refer ni sa second divine person nga Diyos kaayo. Sa ato ba kanang word diya makigsuon nga Jesus, pwede nimo napulihan ang word nga God. Kay Diyos man siya. At the same time, remember pag-ayo nga kanang word nga God, ayaw gid na ang divine nature. Ayaw gid paghuna nga kana nga Dios nagpasabot sa kinaiya, nag-refer sa kinaiya sa pagka-Dios. Wala po na nag-refer sa three divine persons or triune God. Wala po na nag-refer sa Father. Wala po nag-refer sa gitawag na tong Holy Spirit. Nag-refer lang na siya sa second divine person named Jesus. Sa ito ba kanang word nga Jesus makigsunan kay God man siya kay second divine person, pwede mo na pulihan ang word nga God. So pwede kami yun nga God's mother was there. Kaya nga naman, second divine person man ang Jesus din ha. Mao man na siya ang second divine person nga Diyos kaayo according to Saint Augustine. Mao na nga kining John chapter 2 verse 1. Usa ni sa mga bersikulo makigsunan nga gigamit pag-ayo nga maklaro na to nga ang Biblia diay no, this time si John ang nagsulat no, disciple of John or John ang nagsulat nga giingon diya nga Mary the mother of Jesus or Jesus is mother o second divine person and God man si Jesus. Kana nga statement equivalent na sa paingon nga God's mother or Mary the mother of God sa John chapter 2 verse 1. Another verse makikison nakita diya sa atong screen sa Old Testament. Unsa may yun sa Isaiah 7 verse 14. Unsa yun? Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and his name shall be called Emmanuel. Unsa may meaning sa Emmanuel? God is with us. Behold, a virgin shall conceive and bear a son. Ang usa ko naka-bride na anak. O ngayong anak, ang Diyos nga nag-uban kanato. Tanawa? Ang anak daw sa birhen, ang Diyos nga nag-uban kanato. So unsa may itawag nining Diyos makigsunan ngadto sa babay nga mo nag-anak sa iya? Ang ilang relasyon duha always mother and son. Okay? So sa to pa si Jesus ang anak, Diyos kayo. Unya si Mama Mary kay ang inahan, matawag yun karon dili mapugnan ang kamatuoran nga si Maria makigsunan inahan sa Dios. Bisan pa di ay sa mga propesiya sa Old Testament, gi-emphasize na daay nga doon na gyud usa ka babaye nga ang iyang anak Dios. So kay iyang anak Dios man, siya usab inahan sa Dios. So niya pa ang laing bersikulo magigsunan sa Luke chapter 1 verse 35 diha sa Biblia. Mga basahan pagayo. Unsa may giingon? The Holy Ghost shall come upon thee, and the power of the Most High shall overshadow thee. And therefore also the Holy, which shall be born of thee, shall be called the Son of God. Unsa yun? Si Mama Mary daw, ang iyang anak, no? Nga matawd kaniya, mahimugso gikan kaniya, tawgon nga anak sa Dios. Son of God makigsuonan. Makita na to ang statement no diha sa anghel man no si Archangel Gabriel nagsulti kang Mary. Dili ni siya usa ka joke nga istorya. Dili siya usa ka tiyaw-tiyaw nga istorya makigsuonan nga the Holy Ghost shall come upon thee. Imagine the Holy Ghost nga may naghatag sa kinabuhi sa tanan nga mga tao. Nag-breathe kang adan og iba. And the power of the Most High na ang
Diyos Amahan mo'y mo overshadow no kang Mama Mary. O therefore ang ang balaan nga mataw diha kang Mama Mary, the holy which shall be born of thee shall be called the Son of God. Tawgon nga anak sa Dios. Makita nato makigsunan nga ang interest sa magsusulat sa Biblia nga ipaklaro pag-ayo ang pagka-Diyos ni Ginoong Jesucristo nga mo'y gisamkon ni Santa Maria. Sato pa kung maklaro pag-ayo makaigsunan nga Diyos si Kristo mo result no manikitaan sa mga scholars sa mga church fathers nato sa Ephesus mo result gid siya sa usa ka kamatuoran nga Mary is the mother of God. Mo daghan mga scholars na ingon nga by studying Jesus Christ, no, sa ilang pagtan-aw, pagtuon kang Jesus Christ, pagpamalandong, pag-discern kung kinsa ang atong Ginoong Kristo. Gakakita po nila si Maria kay mo result man unsa may relasyon karon ni Kristo og ni Maria nga mao ang iyang inahan. Muna nga kung atong i-exalt ang pagka-Diyos ni Kristo, makita usab nato makigsunan nga Mary is the mother of God. Gi-exalt ba nato ang mahal nga Birhen Maria? Wala gi-exalt ang mahal nga Birhen Maria. But kini siya makigsuonan konsekwensya sa exaltation nato sa atong Ginoong Kristo. Meaning naka-participate lang ang mahal nga Birhen but she's not the center. Dili siya pinakasentro sa istorya. Dili siya pinakasentro sa drama. Ang pinakasentro ang atong Ginoong Kristo. But dili gid malikayan ang participation sa mahal nga Birhen. Like say for example, Galatians chapter 4 verse 4. God sent His Son, ang iyang anak, ang Diyos gipadala niyang anak, made of a woman. Made of a woman. Tanaw makita ato klaro ang participation sa usa ka babae. Kay ang anak sa Diyos gipadala made of a woman. Gihimo diha sa usa ka babae. Nahimo bang Diyos si Maria nitong ora? Again, wala nahimong Diyos si Maria. O wala po'y plano ang Katoliko nga himuon nga Diyosa ang mahal nga Birhen Maria. Kung doon na may usa ka Katoliko, usa ka diboto, moingon nga nahimo ng goddess si Mary, dili ka na pagtulunan sa simbahan Katoliko. Og angayan siya nga padlongon. But sometimes natin nakitaan magigsuonan no sa social media nga ang Katoliko daw gahimuon nato nga goddess si Mama Mary as the Queen of Heaven nga gimension sa Jeremiah. It's not, no? Walay plano ang simbahan Katoliko niya na. Ang simbahan Katoliko gipamalandungan pag-ayo unsa ang pagtulunan og sentro, no? Kung gusto mo mutan-aw sa simbahan Katoliko, the way the Catholic Church is let us say forming ideas and truths and doctrines, God is always the center. Christ is always the center. That's why even a true Marian devotion, mahimo siyang true Marian devotion kung ang sentro ang atong Ginoong Kristo. Dili si Maria makigsunan. Mary is only an ordinary woman. Nahimo ba siyang Diyosa sa dihang nanganak siya, nagsamkon kay Ginoong Kristo? Wala. Nagpabilin gihapon siya nga usa ka babaye. Kay God sent His son made of a woman. Klaro na siya nga emphasis makigsunan. Naduna pa nangutana nga niingon ba si Maria nga ako inahan sa Dios? Actually, there are many ways of knowing, no? Usa na nang moingon gyud ka nga ako inahan sa Dios. But dili siya necessary makaigsunan. O wala po napakawala, no? Wala po nawala nga ang pagkainahan na sa Dios kung dili gid siya mo proclaim. Ang imong mama nagsulat ba gina og written material nga ako ang inahan, no? Nag-pronounce ba siya kanunay? Or kung ang imong mama dili siya mulitok sa pulong nga ako ang inahan, o si ba? Ako ang inahan aning tawhan kung di siya mulitok, buot ba sabot nga dili na siya inahan? So dili ka na makigsuon. Usahay mo gud ang atong human way of inquiry. Pareha ba tong si Kristo na sa cross? Nga tanawa, bantayan ni siya nga mind. Sa dihang si Kristo na sa cross makigsuonan, unsa may giingon sa mga sundalo? Unsa may ingon sa mga tao? Kung ikaw ang Misaya, kung ikaw ang Mesiyas, naog diha sa cross, luwasa imong kagalingon. Sa ato pa, the definition of the idea of being a Messiah comes from me, comes from the people. The condition comes from me.
Kung manaog ka sa cross, Misaya ka. Pag dili ka manaog, dili ka Misaya. According to me. Ingon na ang nahitabo makigsunan. Patantong Ginoong Kristo nanaog ba siya sa cross para lang i-prove nga Misaya siya? No. He has his own way of doing things by obeying the Father, and wala iyang pagka-Misaya. Wala iyang pagka-Kristo bis na wala siya nanaog sa cross. Manusahay, kung mingon ta nga, ningon ba si Maria nga ako inahan sa Dios? Kana ato na siya, human nga kuan, pagpangita sa kamatuoran. Imo ng demand usahay sa Biblia nga dapat moingon gyud ani ang Biblia. But ang simbahan Katoliko dili mo na pamaagi. Gatan-aw niya unsa ang kamatuoran nga pwede nga makit-an makigsuonan with the guidance of the Holy Spirit and the unity of the understanding of the Scripture. Gatan-aw niya kamatuoran nga gakita nato diha sa kasulatan. Sa ato pa, bisan pag wala pa statement si Mary sa Bible nga niingon siya nga ako inahan sa Dios, wala nagpasabot nga dili na siya inahan sa Dios. Kay sa laing paagi, sa lain nga pag-usisa, pag-discern, gakakita nato o gakaklaro pag-ayo nga si Maria gidi ay inahan siya sa Dios. Now, napay laing objection makaigsunan. Ngano man nga ang gitawag ni Kristo kang Mama Mary babay man, wala man lagi siya nitawag sa Greek o mater or mama, nanay, mami, no? Ingon na wala man. Ang giingon ni Kristo babay sa wedding of Cana, unsa may giingon ni Jesus Christ, babay unsa may labot nimo og nako, no? Babay. Dito sa cross babay gihapon. Now kini siya nga butang usahay nakahatag ni og misconception sa mga Bible enthusiast butang nato. Nga nakaingon sila nga dili day angayan tahuron si Maria. See, imagine. Kung ato isentro sa Ginoong Kristo ana nga gitawag nato nga interpretation, kung ato isentro sa Kristo, mulabas diya nga si Kristo, dili ka ba lumutahod sa iyang mama? And whereas in the Old Testament, gingon, honor your father and your mother. No? Honor your father and your mother. Nakaroon na Kristo nga, wala, o dili ka ba lumu-honor sa iyang mama, kay babay ang term nga gigamit diha sa imong Bible nga imong basahon diha karon, no? Ang gigamit ni Jesus Christ nga statement is babay, no? Babay. Nganong babay man ang gigamit sa atong Ginoong Kristo makigsuonan. Kung mobalik ta sa original, no? Kung mobalik ta sa original nga gitawag nato scripture, ang term diya is sa Griego is ginumahi, no? Ginumahi. From the word gineia, no? Usa ka term nga Hebrew Aramaiko nga nagpasabot makigsuonan og madam, no? Ang level lugar sa respect is madam. Now kining level sa respect madam makigsuonan nag-refer ni sa usa ka gevera, no? Ang gineia ginatawag na sa usa ka gevera. Sa maning gevera? Usan siya ka queen mother. Now kining queen mother makigsuonan sa mga Hudiyo importante ni. Kay sa mga Hudiyo ang gitawag nato nga reyna diha sa gingharian dili ang asawa. Kay ang hari kasagara daghan siya og mga asawa makigsuonan, no? Daghan asawa ang hari. So kung buta nato 100 kabok, Solomon na lang 100 sa iyang asawa. So kung magmarch siya daghan kay gubot kayo. But there's only one mother of Solomon, Bathsheba. And Bathsheba became the queen of the kingdom. Nga even si Solomon mo vow down kang Bathsheba mga kaigsuonan. Kay di ang rule sa reyna is not only nga moral lang siya og tao-tao sa mayan. But nasa rule as part of the council diha sa gitawag nato makaigsuonan sa gingharian na kung nay mga request ang mga tao, moduol sila sa reyna ug ang reyna mamudala sa petition sa mga tao paingon sa gitawag nato nga hari. O kining reyna gitawag na gevera o ginatawag siya madam or gineia. Sa ato pa ang statement sa atong Ginoong Kristo nga gitawag natong mga Mary og gineia or ginumahi sa Greek makigsuonan, makita nato diha nga ang iya ding reference niini, ang iya ding gihimo nga term usa ka acknowledgement nga si Mary usa ka queen mother. Wala na nagpasabot nga si Kristo wala nagtahod sa iyang nanay, wala nagtahod sa iyang mami.
or sa iyang mama or inahan. Kundili mas gipalabwan pa kay by the term Ginea, gi-acknowledge ni Kristo ang pagka-queen mother sa atong mahal nga inahan. And so if Christ is King of Kings, ang iya pong mama makigsunan, Queen of Queens. O kini makita nato sa term nga gigamit sa scripture nga gitawag ni Kristo sa original nga manuscript sa iyang mama, gigamit ang term nga Ginea. Sa ato pa, dili siya usa ka panamastamas, no? Dili ni usa ka panamastamas nga gitawag ni Kristo si Maria nga babae. Ang problema mo diha ang translation babae. Okay, ngunani. Ang king gatawgon nila og lord. Ang queen gatawgon nila og lady. Unsa may karoy binisaya sa lady, babae. So tungod ana, kung imo na ibutang diha sa Bible, babae, makaingon ka nga walay tahod bisan sa imo no pananglitan. Imong anak motawag sa imong nga babae usa ka kainahan. Imong anak motawag sa imong nga babae, makita gani mga panamastamas. But kung ato rin tan-awon o tingkayon, babae, lady, nagpasabot siya usa ka queen. Muna ang makita nato makigsunan nga si Jesus Christ di ay iya din gi-acknowledge ang pagka-queen sa iyang inahan nga mao si Maria. Dili ba ta malipay anak nga ato na makitaan sa balang kasulatan? Dili ba ta ngayon nga magsadya makigsunan nining maong kamatuorana? Now, doon na po'y contrast. Mary, Mother of Man, or Mary, Mother of God. So, kini magigsunan, no? Namang ni react on this is also something ato tagag pagtagad. Asa may mayo, Mary, Mother of God, or Mary, Mother of Man. Kung Mary, Mother of Man ang ang gamiton, nga wala man gyud ni exalt ang simbahan nga Mary, Mother of God. And dili sila satisfied nga maingon ta nga labaw mo ang pagka-Dios kaysa pagkatao. So, Mary, Mother of God ang atong igamit. Now, going back sa relationship sa motherhood magigsuonan. We know nga motherhood is a relationship between persons. Example, the person of the mother and the son. So, relationship nimo o sa imong mama. Akong mama, di man kami nga inahan sa akong mama ni sa akong unod, mama ni sa akong kalag, mama ni sa akong lawas, di man kami ana no. Akong mama. So, ikaw nga person o sa person sa iyong mama. So, relationship, motherhood is a relation between the person, mother and the son. So munang gitan-aw pud sa may relasyon ni Maria o ni Kristo. So ordinary woman conceives and gives birth to a human person, human nature, therefore mother of man. So anong valid man nga maingon ta nga Mary, mother of God, unya pag imong mama Mary, mother of man, dili man pwede ingnon nimo imong mama nga mother of God imong mama kay ngano man you are a human person. So it's correct and valid nga maingon ka nga ang imong mama is may a mother of man. Yung na nakigsunan. Now, the relationship of Mary and the second divine person nga iyang gi-conceive, makigsunan o birth niya, is relationship between the mother and the second person of God. Yung na siya. Therefore, Mary is mother of God. Yung na. Now, accordingly, daghan ang ni-assert nga dili gyud valid nga mayon nga Mary mother of man. Nganong Mary mother dili man pwede Mary mother of man. Tungod kay ang gi-conceive ni Mary is not a human person. Okay? Ikaw karon na kay body and soul. O kini mong body and soul nag-exist ni sa human person. O kining imong human person naa ni relation sa imong mama. Mo na nga imong mama is mother of man. Kang Mary, ang body and soul ni Jesus Christ na exist po sa person but divine person. Usa ka Dios nga persona. Muna nga ang relasyon karon ka Maria o kini Diyos persona no si kan divine person nga Diyos kayo, pwede kita moingon nga Mary mother of God kay God man ang person nga naghupot og lawas og kalag, ang second divine person, dili man sa human person. Nagkomenta nga Mary mother of man, makaingon ta makaigsuonan nga si Jesus Christ karon is a human person. Kay mo pareham sa level sa maingon ta nga Sarah is the mother of man kay mother of Isaac man siya no. So kung yun na pud nga level lugar nga maingon ta nga
Sarah is Mary as mother of man, the same as Sarah is mother of man, nakita na magigsunan nga walay discrepancy, walay kalainan sa gitawag nato nga pagkatawo ni Isaac karon ug diha sa atong Ginoong Kristo. But si Isaac is a human person, muna nga Sarah is mother of man. But Jesus Christ is a divine person, muna nga Mary the mother of God, o dili ta pwede mo nga Mary mother of man. But pwede ba tamo yun si Kristo nga son of man? Pwede tamo yun nga si Kristo son of man for the reason nga iyang mama is a human person. At the same time, pwede po tang moingon nga si Kristo son of God, kay siya pod makiigsuonan naman sa siya unique nga relationship sa Trinity sa God the Father. Manang makayunta nga si Kristo is Son of God. But tungod kay naman sa human flesh, makiigsunan, made of a woman, muna nga, pwede po si Kristo nga tawgon Son of Man. But si Mary, di siya pwede tawgon nga Mother of Man. Kay mo paingon na sa punto nga Mary is the mother of a human person. Ang dili human person si Jesus Christ. O dili kung ang human diha, kung ang man minta nga nature ang gipasabot, then mahitabo karon nga ang relasyon ni Mary as the person, na relasyon si Mary as a person to the nature. Basta ato nang assert ganina nga ang relationship makigsuonan is between the person of the mother and the person of the baby nga iyang gi-conceive, not to the nature. In the same way sa imong mama. Dili man kamayon nga akong mama ni sa akong unod, kaya akong mama ni sa akong tawhanong kinaiya. Dili man ka mosulti ana. Mayon man ka nga akong mama. So ikaw nga person, unsa may relasyon sa babae nga nagpaanak sa imo, gitawag nimog mama, mother and son mo. So ang relationship is between two persons, not within person and nature. Kaya kumita Mary mother of man, then ang relationship ni Mary as the mother paingon karon sa man as human nature. Dili siya pwede. Kay ang relationship is between Mary as the human person, human mother, to Jesus Christ as divine person. Muna nga, Mary, Mother of God, makaigsunan. O makita na itong deklarasyon sa simbahan katoliko, nga niingon nga, Mary, Mother of God. Wala niingon nga, Mary, Mother of Man. But that word God, remember, no? Kanang word nga God makigsunan, ang gi-refer ana mao lamang atong Ginoong Hesukristo. Wala na apil diha ang Father, wala na apil diha ang Holy Spirit, o wala na nagpasabot sa divine nature or kinaiya sa pagka-Dios, wala po nagpasabot sa triune God. Nag-refer na sa second person nga ni unite og human nature, nahimong flesh, na unite siya og lawas ug kalag, ug kining lawas ug kalag magigsunan mo ni gihuptan sa second divine person nga gisamkon og gianak ni Maria. Therefore, it is proper, true, and real nga si Mary makigsunan usa gid siya ka Mother of God. Kining butanga dili kini siya kaduha-duhaan. Nagsugod na ni no from the very beginning kung makita nato ang mga write-up sa mga early Christians magigsunan, makita ginato ang ilang pag-ila kang mga Mary as the Mother of God. Kaya usa kini ka biblical truth, usa ka matuoran nga gikan gyud sa balaang kasulatan o gikan usab sa paradoxes no sa sacred tradition, mga butang nga na-transmit from the very beginning, labi na gyud kang Saint Irenaeus makigsuonan. Makita nato ang ilang pag-discern sa kamatuoran o ang ilang pag-ila kung unsa pud ang gihimo sa atong Ginoo kang Santa Maria. Because in honoring Mary, we are not honoring Mary per se or alone, but we are honoring God kung unsa iyang gihimo ngadto kang Maria. Kung unsa gihimo sa Ginoo kang Maria, mao po na hinumoon sa Ginoo nganhi kanato makigsunan. Muna nga si Mary is the exemplar of all believers, the exemplar of all disciples. What for us to achieve, Mary already received them. Nadawat na ni Santa Maria ang sa ato pang angayan nga kabuton. Kung nakita po, nahimo na to nga igsuon ang atong Ginoo. No, nahimo na igsuon ang atong Ginoo makigsuonan. Nabot tay special nga relasyon sa atong Ginoo. Isip mga believers, makita po nato na nga pwede ta makabaton og relationship sa atong Ginoo. Kay si Mama Mary, ang ilang relationship usa ka inahan og anak. So nindot kay nga relationship magigsuonan. Muna nga ang dugang palugar niini no ang relationship ni Mama Mary sa Father, kitawag siya makigsunan nga anak sa Dios.
Tungod kay kitang tanan isip mga believers, we are also called children of God. But of course, lahi ang pagkaanak sa Dios ni Kristo. Kay unique man to makigsunan diha sa Trinity. But as believers, Mary is also the daughter of God, o nakita pod makigsunan mga igsuon sa atong Ginoong Kristo ug mga anak usab sa Dios diha sa atong pagtuo. Manginaot ako makigsunan nga inyo kining nasabtan pag-ayo. Kung na mo yung mga questions, mga reactions, labi na gyud sa mga butang nga angayan nato himuan og next video, pwede ninyo nga isulat diha sa atong comment section, or pwede po ninyo i-message kami, no, makigsunan sa Catholic Frontline Media, ang official nga social media outlet sa Confraternity of the New Apologetics, para ato mahimuan og tubag or sa baka bag-o nga video, o makatabang pod pag-ayo makigsunan ang inyong pag-follow, pag-subscribe, pag-click sa like button diha sa social media, sa YouTube o sa Facebook, o yun sa makigsunan pag-share aning video ngadto sa uban nga mga tao, tungod kay tinguha nato nga ma-honor ang Ginoo ani ning tungora, mag-glorify nato ang Ginoo nini ug sa katalagsaon sa gihimo sa Ginoo makigsunan, labi na gyud sa iyang gihimo nganha sa usa ka babaye nga iyang gipili out of billions and billions of women. Imagine, billions and billions of women sa kalibutan, ang Ginoo nagporma siya og usa ka babaye, o kining usa ka babaye makigsunan iyang gihimo nga usa ka inahan. Very simple kaayong babaye, usa ka babaye nga ang mapaubsanon pag-ayo, pure, walay sala makigsuonan, nindot kayo, gwapa kayo kalag sa Santa Maria, within and without. Kini ang gipili sa atong Ginoo. Remember, Jesus Christ also, God also created your own mother. O nga pong Ginoong si Kristo, siya po ang naghimo sa iyang kaugalingon nga inahan. Kana iyang gipili si Santa Maria, pagkanindot kay magigsuonan nga iyang nahimong inahan, o kita po unta mahimo tong inahan sa Mary. And remember the word love in the Bible. The word love, compassion, gamit ang term nga rawcom. O kini makigsunan mo ni ang love between the mother and the son. The love between the mother and the son. Ang gugma nga giambitan ni Maria o ni Kristo sa diyang si Kristo napa diha sa taguangkan. So kini na lamang si Brad Clive Kalimutan sa Confraternity of the New Apologetics. Magpasalamat kaning tanan sa tanan mga kauban sa Confraternity of the New Apologetics, sa Biblical Apostolate diri sa tibuok Pilipinas, o yun man sa Catholic Biblical Federation sa Southeast Asia o sa tibuok kalibutan makigsunan. Kini inyong ubos na higala o igsuon maingon dagan salamat o ang Ginoo ta kanunay magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.